Pag-hit-and-run sa usa ka van sa gisundan ng motorsiklo nakuhaan sa CCTV sa Barangay Poblacion, Sikatuna, Bohol. Nahuli-cam ang pagkalagpot sa usa ka pamilyang nga sakay sa motor. Nakabsan sa kinabuhi ang 17-anyos batang lalaki samtang na-angol ang amahan nga nagmaneho sa motorsiklo. Samtang nakuhaan usab ang inahan nga lima ka buwan nga gasabak. Matod ni Police Staff Sergeant Julian Liparto Jr., Assistant Investigator sa Sikatuna Police Station nga paingon ang puting van sa lubok samtang paingon ang mga biktima sa Barangay Poblacion 1 aron mamalit untag bugas. Gidala sa pagdala sa tambalanan ang mga biktima apan nakabsan jud jenis sa kinabuhi ang bata. Misurrender ang driver sa van kagahapon sa gabii sa Maritime Police sa Tagdilaran City ug giturn over siya sa Sikatuna Police Station. Pangatarungan sa 36-anyos nga driver nga wa siya muhunong kay nahadlok ug narato siya sa maong hitabo. Mipasalig siyang andam abagahon ang galastuhan sa pagpalubong ug bayronon sa ospital. Kasong reckless imprudence resulting to homicide and multiple physical injuries and damage to property ang ipasaka patok sa driver. Pahinumdum sa kapulisan sa mga motorista, ilabi na sa mingaw nga karsada. Maghinahina yung dalong nasa time nga makalikay o kaso usay buhaton sa nauna.